sa una katong summer kusog kay ko magbuhat og tabanog. Muna dito ang DevOps na mindset. Kay ikay mo develop, ikay mo design, ikay mo develop, ikay mo implement. So mo nay nakanindot ato kay kung di na mo lupad mo tabanog ato sa una perting problema ha kay ikaw gyud nag-design, ikaw gyud nag-cut out. Ya buhat na sa ka, balik na sa ka from scratch kay challenge man gyud ka. So mo day na ang DevOps mo na challenges ron sa kanang karon ba sa mga organizations kay lain ng operations, lain ng engineering, lain ng planning. Sa una katong magbuhat mig tabanog kami raman usa. So mas smooth, mas paspas kayo ang implementation. Ya. Dali pa kay troubleshooting skills, adaptation, paspasa lagi. Mo day nang dapat natong i-adapt karon. Mo na DevOps.